Mayong hapon, mga binati o minahal kong matalong na. Welcome to Eco TV, diri sa lungsod sa Matalong. Okay. Man itong buhaton guys, hangyo lang na ko ninyo matalong nun. Magtinabangay juta kanunay alang sa kalambuan sa itong lungsod. Guys, kay dako mag-impact guys o magtinabangay juta kanunay kay daghantang ma-implement nga project, daghantang mahimo sa itong lungsod. Isip usa ka matalong nun, adto na tayo obligasyon sa itong lungsod. Bisan ginagmay nga paagi, pero dako na nagmatabang sa panaghiusa, pagtinabangay o teamwork. Damaw na yung makapausab sa itong lungsod. Na natin mga progress para sa kalambuan sa itong plate. Mas nindot man ng kuan matalong nun na magkahiusa na kay daghantang mabuhat diri sa atong lungsod. Okay guys, welcome to my channel. Welcome to Matalong. Patugayon sa suportahan ang administrasyon ganun guys, aron makabot na to ang kausbawan sa atong lungsod. Kay lahi naman guys o magpinabangay ito ta. Daghantang mabuhat o ma-implement niyo kuan. Kuan, hanapin daghang mahimo ba para sa itong lungsod.